Okay guys, karon guys, may bawaan na gyud ninyo ang akong pagpaningkamot diri sa social media no. Paningkamot versus paninguha. So karon, daghan kay kog cellphone guys kay daghan kay tag sponsor. Karon ako mong pahibawon nga na ako'y balay diri sa subdivision. Ako mong pakit-on sa akong balay. Nindot kayo. Milyon akong gasto na guys. So, usa pa may dugayan niyo? Dali na. Guard. Nanay guard. Why problema dire? 24 oras na guard nagbantay. Why problema? Guard diha. So na dire. Usa pa may dugayan niyo? A few minutes later. Okay guys, dali guys. Kaya akong motor, butang ko nila akong inmax guys doon sa buok. Doon akong inmax na tupod usa sa sulod. So kini akong gate guys, mahalon kay ni guys. Gikan pa ni sa Germany ako ning order sa Germany. Mahalon kay ni akong kanya, akong auto. Akong auto gi-order to pa sa Southern America. Kung anto ka ng mga mahalon kay itong auto kung gi-order ka itong pinakalitis nga auto. Sunod buwan maabot na to. Ari, ito'y parking na ko dira kong auto. Nindot kaya ito kong auto. Akin na akong mga motor. Kung ko'y parkinganan, ari, sinigawas. Akong motor, pwede na mo manghuam. Welcome ra kayo mo. No. Oh. Sunod guys, ako ning list na akong gate o katungkuan guys. Kato bang di remote ba? Kuha mo na remote nga gate. Nga CCTV. Para mga kawatan, kita kay guys. Mangawat sila dire guys. Kita na ko. Pero di lang mangawat. Okay na kayo. Pumo na ko sila sa mga cellphone. Palihan cellphone dali, lisod dali. Ali guys, dali. Tanawa. Ano akong mga kuan dali motor niya. Ini akong bildo guys, ini sa sliding door nako guys. Gikan pa ni sa France, ako ginigod dito sa France. Bago na siya din ako gipataod. Milyon ang gantida ni guys. Kini yang mating kini dito ni gikan sa South Africa. Gikan ni South Africa kani mating nindot kayo na. South Africa ko nag-order, akong nabayadan na milyon sa dasa shipping. Shopee ba? Shopee. Order mag Shopee. Kini akong mga table, mga wooden table ni gikan yung Madagascar. Madagascar. Pinaka old nga kahoy, gihimog table. Ako nang gibayaran og milyon sa tagong gastuan eh. Mga gamit dire. Mga helmet, gini akong kesog gas. Okay ba ni Japan eh. Milyon sa ni. Tanan na mga suga milyon akong gastuan eh. Japan gikan, order. Japan tanan. Kita ka na oh. Tintin na siya. Transparent. Ako yun na siyang gitauran ng pungkuan. Ang tiles ani, mahalon kaya tiles ani. Naisa gold ang tiles. Pamo kay bawa din ako gi-order. Dito sa Australia. Australia! O sa Saudi America. Kay mahal kay itong gold nila sa Saudi America nga mahal kay lang gold dito. Nga katong nindot kay gold original. Oh, marmol. Ang sago lang nga marmol kanang black gold gikan po na sa Africa. Mahal kay na kini pintals. Kapila ni gi anak ka-20 ni. Ka-20 ang pintal gi ana-ana ni kay kausado ha. Yung pintal nag-usado ra. Uy kagamay kini. Ka-20 gi-touch ba retouch. Kung nindot kay pintal, mo na siya. Uy, look. Gusto ko ka na nga, play pa ka sa mong gate. Ay. Ha? Kasi nga naman sitan ano mo dito sa sod. Ganun dito yung sod ka. Bakit? Ano? Motor? Motor? Ha? Yung halin balay sir. Ma'am, yung halin balay. Ah, dili. Dili. Imo ni. Ha? Ganahan ka? Amin ako. Uy, dispatching ka. Sige na maayo, imo maayo. Agad mo! Sige, kukurat! Agad mo!